si Mauro Banggaan Jr. gikan sa mix na tribe. Akong mama is Obo Manobo, anay dugo po na Kastila, ug akong papa pure po siya nga patisalong nagpuyo sa Kalagangan. Naabot ko sa Davao. Pag-abot ako sa Davao, gitagaan kong trabaho sa Ginoo. Gitagaan kong nindot na trabaho sa Ginoo. Sa akong pagtrabaho na ako'y na-earn nga mga income, pero ang akong ginabuhat dili makapahimaya, dili makapalipay sa Ginoo. So nagkinabuhi ko nga puno sa kailayan, inom, sugal, na tanan ang mga kailayan. Manamasikoy ko kaod simbong ko, manamasikoy ko kaod rayon ko, susikoy ko ka manama daungan padwoy kunto, sikoy ko ka manaman warod tama na. Nay one time nga nagtrabaho ko sa Brisa Mall. Nay isa ka tawo nga gigamit ang Ginoo nga makaila ko diha kay Lord. Ug kinsa ba gyud siya? Isa siya sa mga gigamit ni Lord na makaila ko siya og mga lagot siya mahimong matinudaanon. So dito na nagsugod ang ako ang journey diha kay Lord. Nga one night nga natulog ko, ipadamgo ko niya ang Bible. Ipakita niya sa kuha ang book, ang kapitulo ug ang verse sa Biblia. So na-open na sa akong atubangan ng Bible. Nakabutang dito Matthew 5:14. So pag mata na ko ana, wala ko kabalon sa meaning ana. So gi-open ako sa Bible, giingon dito, kamo ang kahayag akong gibutang sa kalibutan. So dito nagsugod ang akong journey da kay Lord. O kayawong ko kokonino mga bolay kapog sa iyo koy ko ibohoy ko kokodioy no puso diyo to koy ko manama ko. Na nagsugod ang akong journey da kay Lord. Akong kinabuhi nga na-encounter nako ang tinuod nga gugma sa Ginoo. So, one night when I praying, paluhod ko sa Ginoo, akong pagluhod na ako'y nakita nga word nga rise up. So makakita na ko ana nga word, wala ko nanumbaling o wala ko ka ibalo kung masibot pasabutan to. So sa akong pagpadayon sa pagkinabuhi sa Ginoo, ang kauban si Lord, karoon na og house search. So isa sa mga gilid ni Lord sa mga house search diri sa Siyaw, Barangay Tamugan, Sitio Siyaw. So diri mi gilid ni Lord Siyaw. Then naabtan namin diri og mga almost 1 year kapina nagasig house search diri So dito na nako nahinay na sabtan nga ang rise up nga word ni Lord is para sa tanang mga tribo. O kayawong ko kakodino mga bola tupog sa iyo koy ko iboy ko kakodiyoy no puso diyo to koy ko manama ko. Almost na sa mga 1 year kape na may diri nag-house search. So sila pod na encounter po nila ang gugma sa Ginoo.
nasa mga duha na kagad encounter nga event among napilan, nakauban sila tanang tribo diri sa Siaw. So sila pod mismo na ilang na-experience ang miracles and wonders, ang gahom sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. So I'm praying na dili lang kay Siaw ug dili lang pud ang tribo sa Siaw ang maka-experience ug maka-encounter sa gugma sa Ginoo, pati ang tanang mga tribo sa Sundunan, Kapatagan, sa Kalagangan ug sa tanang tribo dinhi sa Mindanao makaila ug ilahang ma-encounter ang tinuod ang gugma sa Ginoo. Tanang dungog himaya among ibalik diha lamang kang Hesus. Ibayaw ko ang akong mga kamot sa pagsimba nimo. Ihalad ko ang akong kasing-kasing. Iyalang kanimo Ginoo. Ibayaw ko ang akong mga kamot sa pagdaig nimo. Ihalad ko ang akong kasing-kasing. Ihalang kanimo Ginoo. Ihalad ko ang akong kasing-kasing sa pagsimba nimo. Ihatag ko ang akong kasing-kasing, diha lang kanimo Ginoo ko. Gongon ako. Konday buat ka. Buat dabaw. Yokot dabaw.